Isa ka lawas, usa ka pagtuo, usa ka simbahan. Dili tanan na sa stage, dili tanan makita. Apan kada usa adunay papel sa panimalay sa Dios. Mga kamot nga nag-alagad, mga tuhod nga nagluhod, na kasing-kasing nga andam mo tubag sa tawag sa Ginoo. Bisan lain-laing tag istorya ug kahimtangan, sa pagdayeg ko sa rata ka pamilya dili perpekto. Apan gipang higugma sa grasya ni Kristo, kita nagkahiusa. Kung ang kalibutan magbulag-bulag, kami magpabiling na nagiusa. Kayang gugma ni Kristo, mao'y nagbukos ka na to. Kami ang church members, usa ka lawas ni Kristo, gitawag sa pag-alagad, sa gugma ug kamatuoran. Kami ang church members, nagbarog sa pagtuo, bisan unsa pa ang pagsulay, padayon kami uban sa Ginoo. Kung kang mag-awing, ang uban magtudlo, ang uban mag-ampo, ang uban mo tabang. Bisa na sa kagibutan sa Ginoo, ang imong papel bililhon ug tinud-anay. Dili para sa dungog o palakpak, apan para sa langit nga nagtanaw. Kung magkahiusa ang mga anak sa Dios, ang kahayag mo tanaw sa tibok kalibutan. Kami dili perpekto, apan kami tinawag sa tanang kahuyang ug sayo. Ang grasya mo igona, Ginoo. Usa ka lawas, usa ka espiritu, usa ka tawag, usa ka Dios nga among gialagaan. Kami ang church